Busog mo gani ko. Pasalamat jud ang injek ani bay. Hahaha. Tuo siguro ako ani diri ba. Pamayad boy, wala na libre karon. Usa na oras. Late na ko sa kutindahan ba. Mag-upin ako sa kulitsunan. Diri sa ube. Wala jud ka tingog ako alarm ba. Late na jud ko ani. Naabot na jud ko sa kutindahan. Musulod sa ako. Asa litsun, uy! Gutom di kayo ba? Kagikan ko sa wali. Uy, naang mas sila tumboy di ha? Uy, nalagi mo diri. Naa mga ikadiri ah. Asa mo kagi ka nagwali pastor? Nakatimaho na ika, pastor. Mao lagi na pastor. Usog kay ka mo radar mo kaon. Dili ba? Napayato ba? Nagusa di mo diri. Wa ka kabalo. Ka-inchik ni diri ah. Kung ka-inchik ni, usay may pangalan ni na kananan? Janas. Usay Janas. Janas inasal di Cebu. Kadako to pangalan oh. Tasa, asa man si inchik ron? Nangita kang injek. Uraw. Sa muka niya, atusan ako si inchik ba? Hapit na yun mag-upin akong itulyukan ba? Karon ng April 1. Pero, i-advance na ko karon 31 kay daka na kayo sige chat sa kuha ba na. Kakanuno na daw kayo sila sa kondisyon. Maon to, i-advance na lang na ko karong 31. Chik! Uy, pastor, ikaw na po? Grabe asinso na magiging karon, chik! Uy, pastor, nag-usama ka dari. Kablo ko kontra kayo ta pero o sa tuyo ni mo sa ako. Dili matag anang tao, chik, na mga asinso, no? Pero, nako, i-istorya sa mga ba? Bisig na kay kasir dira na blessing, bisag pang foods lang. Ay, wala problema na sa kuha, pastor. Kisa man kauban mo, pasudla diri ah. Chik, nadara sa tumboy, si Boss iPhone, Junjun Montana, o si Pirino. Sige, tawagan na sila dito para makakaon na sila sa ako ang dining area. Uy, tumboy. Imbalik lagi ka pastor nga dako ko. Grabe po ka makahinaway tumboy. Dili ba? Tasa bik. Ingon si Inchik na pasudon no ta sa iyang dining area. Ay, usa pa may dugayan. Bitaw kay murgutom na kay ba. Tara. Chik, dara sa siko. Oh, kinaan naman mo. Sige, order na mo dito ah, kaon dagan ha. Pantay ka tika, ikaw mo kay mahala chik. Sige, mag-order man dagan, Chik. Ingon ni intik mag-order daw ta bisig unsa. O, pero pag ginahinip, kinapo yung mga tao. Sige, Kanara ko ang tao. Dagan mi to kay tao diri no. Nahan pangalami mo pagkaon diri good. Boss iPhone, tumboy. Gamit kay lang litson ba? Ko pero ah. 1 hour later. Sugat amo uy. Oo nya, musta inyo kaon diri? Alam niya sa mong putahe, Richie ko yun. Kaning litson mo, sakto radyo kay sa timpla. Dili pa na mao. Balik mo diri ah, karon 31 kay upi na ni ako ang itulyukan. Sige, Chik, magbalik-balik din mi diri. Oh, diri sa uha kay matusa ko dito sa kulitsunan. Sugat ako uy. Busog mo gani ko. Pasalamat jud ang injek ani bay. Excuse me sir, morning yung bill tanan. Hindi nilibre tanan. Hahaha. Tuo siguro ako ani diri ba. Pamayad boy, wala na libre karon.